Alright, so for today's video, maputos ta og regalo no para sa ato ang inaanak kay kato naging adlaw na human naman may og palit og gifts mga bata. So atong kinahanglan nun is gunting, scotch tape, og syempre di na to kalimtan ng pangputos no. So muna siya ang wrapper or ang Christmas wrapper or gift wrapper. Okay, so mao na siya ang mga regalo nga dapat nako puston. So grabe kanindot ang kaning sapatos nga makadawat ani ba. Okay, na perfume, na sapatos. So mo ni siya mga pair ni siya nga pangkatulog. So ang dili na niya i-mind kung basing masayot na ako ang ipangsulti guys. So tanawan lang ninyo ang ako ang video today. I hope nga padayon gyapon mo og subscribe, like sa ako ang YouTube channel as well as ako ang FB page. So dili na to dugayon guys. Og mao na gyud ni nga to ang mga kinanglan nga poston para sa ato ang mga Christmas surprise gift para sa buhol ni siya. Din ang uban ani para ni sa ko ang amuang mga inaanak. So don't mind the background guys.
Bye.